Hello mga kabrads, kumusta kamong tanan og karon? Magpaambit na usab kita sa pulong sa Ginoo ug diri nato mabasa ang atong ipaambit karon nga bersikulo sa Efeso 6 bersikulo 1 hangtod sa 4. Akong pagabasahon og sunda sa inyong mga salabutan. Efeso 6:1 nagaingon sa 1. Mga anak, sanglit mga Kristohanon man kamo, sundan ninyo ang inyong mga ginikanan, kay mao kini ang husto. 2. Ang unang sugo nga adunay saad mao kini. Tahura ang imong amahan ug inahan. O kini ang saad. 3. Aron ka mabulahan ug mataas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. 4. Mga ginikanan, ayaw pasuka ang inyong mga anak. Hinoon, amumuaha sila sa Kristohanong disiplina ug maayong pagtulunan. Mao kana nga atong ipaambit karon nga bersikulo mga higala ug mga kaigsunan, no? Mga ka-brads. So kani karon nga atong ipaambit nga bersikulo mga ka-brads, kabahin kini sa mga anak ug mga ginikanan. So usa kini ka panimalay, no? Sa usa ka panimalay adunay amahan, adunay inahan, adunay mga anak, di ba? So mao kini ang ato karon nga ipaambit. So sa uno nagaingon, mga anak, sanglit mga Kristohanon man kamo, sundan ninyo ang inyong mga ginikanan, kay mao kini ang husto. So kita nga mga Kristohanon, nga mga katawhan, sundo nato ang atong mga ginikanan, no? Unsay gitudlo sa atong ginikanan, unsay isugo sa atong ginikanan, ato gayud nga sundon matud pa sa pulong sa Dios. Di ba? So, unsay ginasugo, unsay ipabuhat sa atong ginikanan, ato kana nga tumanon. Di ba? Dili ta magsigig bagulbol, dili ta magsigi og kanabang dili nato tahuron, no? So kinahanglan gayud mga kabrads na nga magtahod ta sa atong mga ginikanan, no? Ay, subon ako. Mga anak, sanglit mga Kristohanon man kamo, sundan ninyo ang inyong mga ginikanan, kay mao kini ang husto. Di ba? So sundon nato ang atong ginikanan, no? Unsay ginatambag sa atong ginikanan atong sundon. Kay ang mga tambag sa atong ginikanan dili ka na kadautan, kundi kamaayuhan na sa tuang mga anak, no? Walay ginikanan nga magsugo sa kadautan, walay ginikanan nga sa diin magsugo nga ialaot ang iyang anak, wala. Muna nga sundo nato, dili ta magtubag-tubag sa atong amahan ni inahan, di ba? Dili nga ingon nga suguon ta, dili ta motuo, naarata sa gadget na lang, naarata sa cellphone na lang, di ba? Nalang ta nagsigi og lantaw tutok sa mga game sa cellphone, dili. Di ba? Kay mao ka na ang sugo sa Dios nga tumano nato ang sugo o tahuro nato ang atong ginikanan. Di ba mga kabrans, na kinahanglan gayud ang pagtahod sa atong ginikanan. Sa diya nga nagtahod ta sa atong ginikanan, ning tuo ta sila mga sugo, nagpasabot ka na nga ginatuman nato ang pulong sa Dios. Di ba? Nasabtan nato mga kahigalaan, mga kabrans, na nga unahon gayud nato pagtuman o pagtahod ang atong mga ginikanan, atong amahan ni inahan, di ba? Kinahanglan nga dili sila mag-uol, kinahanglan nga ato sila nga tabangan sa ilaha nga pagtrabaho, sa sulod sa panimalay,
no, unsay naa sa sulod sa panimalay, walay tubig, mga buta, or walay kahoy, mga kahoy ta, di ba? Mao kana ang ginasugo kanato sa Dios. Nga tumanon o tahuro nato ang atong mga ginikanan. So diri na ta si ikados. Ikaduha, ikados. Ang unang sugo nga adunay saad mao kini. Tahura ang imong amahan ug inahan. O kini ang saad. So kaklaro gi kaayo diri sa bersikulo 2, no? Nga ang unang sugo nga gihatag kanato sa Dios mao ang pagtahod sa atong amahan ni inahan, no? Saad ka na sa Dios nga maoy unang-una natong ang nga pagtahod sa atong ginikanan, di ba? Dili ta musupil sa atong ginikanan, no? Dili ta magtubag-tubag sa atong ginikanan, di ba? Kinahanglan na mga kabrads, no? No. Ang unang sugo, unang sugo sa tupa, unang ang sa sugo kanatong mga kaanakan, di ba? No. Ang unang sugo nga adunay saad mao kini. Timan-i mga kabrads, mao kini ang unang sugo natong mga kaanakan. Nagaingon. Mao kini tahura ang imong amahan ug inahan. Ug mao kini ang saad. So ang saad sa Dios nga mutahod ta, may pagtahod ta sa atong ginikanan, di ba? Unsay ginasulti sa atong ginikanan, di ba? Mo yaw mo ginatong ginikanan, di ba? Maingon nga dong kung naatay motor karon nga anak, di ba? Bisan minyo na ta. Ang atong ginikanan mo ingon gina pag hinahinay kamo sa inyong pagbiyahe mga dong, no? Mga anak, hinahinay gyud mo sa pagbiyahe. Patambag atong ginikanan. Wala ginikanan tambag nga antos kadautan. Pag hinahinay baya sa pagbiyahe, aya pag overtake sa mga likuon, di ba? So ato anang ikinabuhi ang ilang gitambag kay kaayuhan kana natong mga anak, no? So nagpasabot kini diha mga higala mga kabrads nga naatay pagtahod sa atong ginikanan. Di ba? Sa ako ang example ang akong kinabuhi mga kabrads, no? Kaniadto dili nako may kuan ko sa kuha sa una nga na ako'y gamay pod nga pagsupak sa una sa ginikanan di ba? Kusukay usab ko nga tinuna dili na ko na kuan di na ko na tago-tago no saan mo tubag-tubag ko sa una pero dili sayop dayto kayo sa akong pagtrabaho sa una nag-ingon ang akong ginikanan kung amahan nga pag safety pag-ipon kay ang trabaho dili pakaslan dili kinaslan di ba? So walas buot nako tungod kay alitaw pa ko walas buot waldas ang kwarta pag sweldo waldas na inom bijuki asa tinuod na nagyan ako sa kong kinabuhi no ang hantod nga wala jud ko'y natigom kay wala ko nagpasabot nga wala na ko gitahod ang akong ginikanan di ba? So sa kakaron nga nagsigi ko og basa sa Biblia gapangayo ko sa Dios ug kaalam kay balo sa babag-uhay lang sa ato pang usang tuig akong ginikanan miingon nga naama ko'y naghulog ko niadto og motor nga badya ako nang gipabalo kaninyo gani na share na ako ni sa ko ang video sa una pa na akong na-delete no so na ako'y motor kanadto nga badya nga akong gidawnan so giingnan ko sa ko ang amahan nga kana sa 3 ka tuig nimong dinawon daw maulipon ka sa imuhang motor 3 ka tuig pero naingon siya ang tambag sa akong ginikanan akong amahan mao ni ipa-embargo na sa ko una daw naisuro kong dugo nga nikuha ko og motor ipa-embargo pero akong nasinati akong nahunanaan nga daw sakto mas papa so wala ko ilangan wala na ako tuod gi ipa-embargo gipasagdan ako nga mutawag so sa ikaduha ka bulan ning tawag na nga ang ako nung akuan sa kada bulan nga nung wala na ako kahulog so ako ara pod nga mawais po ta
Kinahanglan wise lang punta ba nga parang dili masakit ang kumpanya. Ina na ako kay panahon tos pandemic, ko na wala daan jud ko karon, sir, ma'am. Nagasto na ako, na ang kwarta na ako. Sa ato higayon na dili pa kan ipakuha niya motor siya. Basig na apa kay gamay ra bisag gamay ra kuan namo ana. Siya wala gyud. Yan ato nga sa ikatulo niyang tawag ako nang gipakuha-kuhaan na lang, sir. Ingon pagani sila sa kumpanya nga. Sayang kay sir, nakahulog na ka. Tulo siguro to ka bulan akong nahulog. Tulo ka bulan. Apan ako ang sinabi nga ako ang giubi o ako ang gitahod ang ako ang amahan. No? Kaya nakabasa ko ani nga pulong daan nga tahuron na to. So unsay suggest ato ang ginikanan ato usab nga tuuhon sila aron malipay. So sa diha nga ginapa-embargo nako daghan kay akong mga igsuon nganong gipa-embargo mato nimo imong motor, sayang kay ito. Di ba daghan kay mga amigo nako embargo nito nimo. Daghan kayo pero sa wala suot nako ang akong tumong nga malipay ang akong amahan. Nga gituman ang iyahang mga pagmando o iyahang mga suggest. So nga to kay ako ra gyapon gikinabuhi ang 2,000 ka pintong bulan. So kada bulan naa gyapon ko ginasib nako na nga sama ra gyapon ko nga nagdaon ko og motor. Di ba? Ako ang gikinabuhi na. Wala na ako ginawaldas kada bulan, kada sweldo nako ginasib nako nga ginasib. Hantod nga wala tuod ka abtig tuig mga kabrads, nakapalit ko og motor. Didto ko nakasinati nga kinahanglan gayod nga mo kuantas atong ginikanan, no? Mo ubita, may pagtahod ta og sundo nato ang ilang mga mando kay tinuod. Ang ginikanan dili gayod na magsulti nga madao ta, di ba? So katoy gayon na nakapalit gayod ko og motor, pinaagi sa tabang sa Dios. Ang Dios gayod ang naghatag kanato na kanako pamaagi nga mag-save ko, mag-ipon ko. So hantod nakapalit ko og motor. Mao kana nga Rosie nga motor nako. Kanang motor is ako anang bayaw. Yaha gani nang ibaligya ang last anak nga abi nyo dako kay pabor sa Dios Ang last niya nga motor, kay bag-urang kina nga motor niya na impas. Ang last niya na is 25,000. Ang last niya nga baligya, kay 30 na iyang ginadil. Niya sa pag, ingon niya sa ko nga, daw, giingnan ko niyang mupalit pa kong motor, ko wala pa mga kwarta dong. Ito, wala pa kong kwarta to. Gamay pa mga kwarta na ako. Siya, ibaligyan na ako ninyo. No, huwag ikaw mupalit, ibaligyan na ako 15. Ibaligyan na ako ni 15 ni mo. No. Siya kulang pa jud akong kwarta mo to nga kulang akong kwarta naghulam ko sa kuang amahan og 2,000 ay dali kay nibunot ako ang amahan daw nalipay siya sa pagbunot ba sungat to nga pag-abot pa jud ni ako pa jud nga gi kuanan akong bayaw ning kuan pa jud ko ning hayo pag ko ginintos kulang gyud akong kwarta ba kulang kwarta kay pag pamiliti pa nako paingon sa akong katrabahoan wala na. So, may kaning sugot, nahimo 14:30 ang motora. So karon hantod karon naara gyapon kaluoy sa Dios. Kay balo ko nga ang Dios maoy naghatag ana. No nakabasa ko diri akong gikinabuhi ang gisulti sa akong ginikanan kay mao kanay tinuod nga unang saad ni gihatag kanato sa Dios. Kung tinuod tang nagsalig sa Dios, tinuod tang nga nagtuo sa Dios ang atong ginikanan ato ang tumanon ang ilang mga sugo. Di ba? Dili ta dili ta magtubag-tubag sa atong ginikanan, di ba? Mo na mga kahigalaan og igsoon, di ba? No? Ingon sa ang unang sugo nga dunay saad maot ni tahura ang imong amahan ug inahan ug kini ang saad sultiri na ta sa 3 aron ka mabulahan ug mataas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. So unsay mga tambag sa atong ginikanan, atong tuohon. Ingon nga ayaw sigig inom, ayaw sigig hubog-hubog dong kay wala nay klaro. Makaingon na makapatubang na sa kaning sakit, no? So
kuan kag mga kontra ana kon hubog ka na dili na kami istorya sakit mo away ka. So di ka daw kami nga atong amahan nga ayaw sige og sugal-sugal dong. Sayang kaya ang kwarta. May pa imo nang ipamalit og ipamuhi nimo na kayupan. Imuha na siya nga patubuan nimong kwarta or unsa nga pamaagi basta ayaw diha. So kung mutuo ka sa ginikanan nimo, mabulahan ka. Malayo pagikas mga sakit. Muna nga muhalagwayan ang imong kinabuhi mo taas ang imong kinabuhi kun pagbuot pa sa Dios. Muna mga higala ug igsuon, di ba? Sa tres. Kung aron ka mabulahan ug mataas ang imong kinabuhi dinhi kalibutan. Kung mutuo ka sa mga tambag sa mga atong ginikanan, sa mga tambag sa mga pastors, di ba? Kinahanglan usab nato ang mga pastor nga ato usab sila nga saluduhan, ato usab sila nga kaning tahuron, di ba? Kay sila tinuod ang mga kanang mga tawhana nga gihatag kanato sa Dios, mao kanay mga guide kanato. Una-una yun ang atong ginikanan, di ba? So, malayo ta sa mga kasakitan, malayo ta sa mga dautan nga mga buhat, kung sundo nato ang atong ginikanan. Di ba? So, diri na ta sa ika-4. Mga ginikanan, ayaw pasok ang inyong mga anak. Hinoon, amumaha sila sa Kristohanong disiplina ug maayong pagtulunan. So, sa mga ginikanan na usab kini. Ako, usab na po ko nga mahimo na kong ginikanan tungod kay aduna na may gihatag kanako sa Dios nga anak. So mahimo na usab ako nga ginikanan. So ako pwede na pud usab ko nga mo disiplina sa akong anak. Unsay ikamaayo sa akong anak, unsay ikamaayo siyang kaugmaon, maoy akong istorya kaniya. Ug labaw para sa tanan ang akong istorya sa akong anak mao ang pulong sa Dios. Di ba? Mao kini ang atong istorya sa atong anak sa diha nga nata sa atong balay, na atas tong lamisa, di ba? Bisan asa ta nga kauban nato ang atong anak, atong istoryahan sa pulong sa Dios. Antod nga matino niya ang imong anak dili sa lawayon, dili ka na buluyagon. Ug motudlo pa na sa iyahang kaparian niyang mga katutubo o kaedad. So diya ka magmalipayon nga ang imuhang anak nagtudlo sa paryaniyag edad, di ba? Dili siya ginatudloan kundi siya nanudlo. Mo kana ang akong ginapangayo sa Dios. Di ba? Sa 4 na. Mga ginikanan ayaw pasuka ang inyong mga anak. Sa to pa, dili na to pasukon ana bang rikta nimo og kana bang uban ron rikta dayon og padapat, di ba? Rikta day bunal wala agi pasabot. Kinapasabto nimo ang iyang sala. Nga mo na nga, nganong nabunalan tikaw, nganong mga naapitkan tikaw tungod kay dili mayo ang imong gibuhat. Dili ta mo kusintidor, dili ta kusintidor nga ginikanan nga bisag sayop ato ang ayo-ayohon ra Japon, lipay-lipayon ra Japon. Sayop na. Makaluluoy ang atong anak sa modako na kay ngano wala siya giamuma sa saktong pagtulunan. Kinahanglan nga pabalon siya kung sayop niya, pabalon siya. Kung sakto ang iyang ginabuhat o tagaan nimo sanina ba o tagaan nimo kwarta. So diha siya makibalo nga ay sakto na ito kung gibuhat, di ba? So makinabuhi niya, hangtod na makinabuhi niya, siya na usab mosangyaw na puna siya. Mutudlo na puna siya, mumay-may na puna ayaw mo anak kay wala na hinungdan. Di ba? No. Mga ginikanan ayaw pasuka ang inyong anak. Mga ginikanan ron bisag kung sa istorya sa iyang anak. Manglait na sa iyong istorya, mga dili na maayo mga pulong istorya sa anak. Di ba? Dili maayo na mga ginikanan nga atuan na sila noong lain ang istorya nato ba kana bang lain nga pinulungan na mangkuan na kan ibang lain ang istorya ikang kuan na ka wa pa ka nakukuan dili na sa bata nga imuha na ginaistoryahan sige permena hantod nga magdumot ta si imuha hantod nga ibalik nimo ang imong istorya nga dili maayo. Kinahanglan istorya sa anak kanang maayong pagtulunan. Ano sa maayong pagtulunan? Ang pulong sa Dios mo atong ihungit ipakaon sa atong anak. Hantod nga makinabuhi sa atong anak ug may pagtahod na siya sa atong kitang mga ginikanan. Kana mo sakto nga disiplina. Ang pulong sa Dios may atong idisiplina sa atong anak.
Di ba? Ngayon, mga ginikanan ayaw pasok ang inyong mga anak. Nauban nga pasukulon ginang anak. Nya sa likay gamay pa. So, pagkadako ana maingon tong kunyari mo dako ko pa. Ma, suklan ta mo karon dili pa ko. Mga uban maglayas. Gusto ang uban nga anak mulayas sa pagkadako dili na mubalik sa ilaha tungod kay dili maayo nga pag-atrar. Pero kung hatagan nimo og importansya imong anak, pasabton nimo ang iyang mga sala, sus mo trabaho na siya sa layo, dali kay nang mupuli nimo kay mingaw na isip usa kang ginikanan. Inaw na may galigsoon, manawag na ninong pirmi. Kumusta mo diya pa, ma? Unsa may inyong ginakaon diya ron? Unsa may inyong kahimtang diya, kumusta mo? Mauna tungod kay hatagan nimo importansya, gihatag nimo ang hustong pagtulunan. Di ba? Pero katong rekta dag istorya ng mga sakit sa anak, bisag unsa istorya sa anak, hantod nga pagkadakuha na biyaan, magbisyo, magsugal, magbinuang, wala kay mahimo tungod kay imuhang ginatudloan pod sa dili pod maayo nga pagtulunan. Di ba? Mo na ron sa kadaghanan ni. So mga anak, so pero kung imuhan ang ginatrain sa gamay pa, sa usa nimo ka istorya mo tuoday na siya. Di ba? Wala sa mga ginikanan na ron, bungol na kay ilang anak tungod kay gamay ra kaayong sugo, wala kwan istorya dayon sa mga dili maayong nga mga pulo. Ginatrain niya sa mga dili maayong pagtulunan. Di ba? Mga ginikanan, ayaw pasok ang inyong anak. Hinoon, amo mo sila sa Kristohanong disiplina og maayong pagtulunan. Sa Kristohanon, mauna ayaw mo buhat ana, no? So pasabton nimo, dili konsentidor nga usa ka ginikanan o aman inahan. Nga bisan sayop na hala, sige ra pug uy ayaw. Hantod nga ikaw madako nang ikaw paludhon ginikanan ana. Tungod wala na siya kasabot, pero katong nakasabot nga ang anak, hantod sa pagkamtong niya magpasalamat pa to siya nga, pama. Salamat kayo nga ginapabalo ko ninyo sa mga sayop nga mga dili mayong buhaton o mga pwedeng buhaton. Dako kay kog pasalamat. Dako kay pasalamat yung mga ginikanan gihatagan ko ginikanan nga pareha ninyo nga mga buutan. Mo na mga higalagsoon. Naot nga napumoy gamay nga nasabtan sa atong nga paambit. Kani mga higalagsoon, ako ay dili ko pastor pero ako ra nang gipaambit unsay ginahatag sa Dios. Unsay mga hiyas nga gihatag sa Dios kanako nga mga espirituhanon. Ako na nga i-share kaninyo. Total dili man ko mag anto des kalibutan. Gamay ra man tao mission des kalibutan siguro naa sa 80, 70 o 90 ba? Ya. Mas maayo nga unsay ginahatag sa Dios nato, i-practice nato. Kay balo ko nga dili lang ang atong ginikanan malipay ani kundi ang atong ginikanan nga walay katapusan nga tuwa sa langit. Malipayon siya nga malipayon kanato. Di ba? So hinaot nga na pumoy nasabtan mga anak ato jud nga atong ginikanan samtang naapa nga ato ang ginikanan no. Ato ang mamahon, na atay kwarta karon, na atay trabaho dako, ato ang gahinan, ato ang ginikanan. Di ba? Ato ang hatagan sila, aron malipay usab sila. Di ba? Ang saya na akan nato bisag ginagmay mo hatag ta sa atong ginikanan. Ang ginikanan malipayon kaayo nga mudawat og ang ginikanan di malimot na nga iampu ta kanunay nga ilayo ta sa mga katalagman, sa kasakitan, mga disgrasya. Muna mga higalagsoon, usa ka unity sa usa ka panimalay. Ang usa ka panimalay kinahanglan na ay unity ug na ay pagtinahuray sa usa-usa. Muna. So mga higalagsoon, mga kabrad sinaut nga na po yung sabtan, ang pulong sa Ginoong Hesus maguban kanunay sa atong kinabuhi. Amin ug amin dalaygon ang Dios. Hallelujah.